everyone, this is Syangerkz again and welcome to my channel and welcome to my vlog. So yung gagawin namin ngayon is mangunguha kami ng Cockroach. guava, biyabas sa Bisaya. So andito na kami ngayon sa Muto. Andito na kami sa andito na kami Nandito na kami sa Muto. Andito na kami ngayon sa Muto. Oo. Nga na ay So, dagat, na ay dahon, Yung na ay langit. ang tujo ra jud namo anhe. Manguha rami og biyabas. Ito, saging. So, usa ta mga biyabas. So, tingani trip ba? Trip lang. Diba? So, let's go guys. Guys, pero duha rami. Darami mga biyabas. Ay, ay. Ay, ere. Pagkaganda ko. So, kung bago pa din mo sa ako ang channel or sa akong mga video, palihog na lang kog subscribe sa amo ang channel. Subscribe sa akong channel, Syangerkz Vlog. Syangerkz Vlog ha. Adya ko an. Kanang, wa. So, init ka, Jo. Init ka, Jo, guys. Ay, siyang to. Ay, katulingin din. Hindi tayo hari picture. Mga meron og biyabas. Asa ka po Bayabas. Namugod to. Taka. So, Bugnay no. inganay kanindo taag lugar. Bastag init. Indot ba? Naidagom adto. Nabalagi po biyabas makitaan. Namagutoy ka biyabas na to day. Hindi, nakaagi din ka dihang. Ang grabing. Ito, ang yan. Kante din na. Iba na to'y kabiyabsan. Kulira. Agi dihang kami lang. Wala na, break. Baang, hindi ka. Okay, so, anit agi day? Di ba na to'y kabiyabsan day? Asa man ta manguha og gipahaka na day ato guys. Ay, gipamputol ng Bayabas. Gipamputol na day kunog biyabas. So, wa na mi makaon ron. Wala na kaming makakain. Kasi pinutol na yung biyabas eh. Ano kaagi siyang? Arhe, mang hapitag biyabas. Day na uy. Daghan na po kag yaw-yaw. Dilay ko diya bagi. Abala ka. Matag biyabas. Biyabas is life. Isud ka juga gianan guys. Mani gianan. Ah. Kau. Na good bulak. Ang kauban. Tapos pikas ni Agi. Guys. Okay. Madlok ko na sa mo Agi anhi. Okay, so na namin nakita ang biyabas. Nanilingan mi. Nari biyabas adto. Ali day. Matag biyabas. Hoy daghan na pag marsiko. Hilaw man. Hilaw day. Ngita taginog.
Hilaw man. Hilaw man ang mga biyabas. Mangayo ko tabi-tabi, mangayo ko biyabas. Magsulok sa pug ko wala pug taas. Way hinog man guys. Way hinog. Sumara niya itong nakuha ang biyabas sa kabuok. Pasensya na ka besh, kaya isa rin nakuha hilaw tanan. Sumara niya itong video karon guys, kung ganahan po mo mga jug biyabas, or ganahan mo mga hatag og biyabas, tagay lang po ko. Ha? Oh, maray lang na ako nga biyabas. So, salamat sa inyong pagtanaw guys. Adong kalimti mag-subscribe, like, comment, and share. Bye-bye!